Once again, of course, salamat sa Ayala Centrio, Ayala Mall Centrio. And pasalamatan na magbalik ang Yumangko Music, ang Perfect Pitch. Tanan mga nagtitabang nga madayon yun ang atong panangahibol karon. O ganahan sa ating ma-appreciate ninyo kay dili may katokarneri kung wala ang pagpaningkamot sa among mga sound engineers, among sound tech, audio tech, tanan support group namo. Grabe lang pagpaningkamot aron madayon yun ang atong panangahibol karong una. Pwede ba ka makahatag nila o bilang na kusong na sila? Okay na ba na mga tata, mga bata manayang ka? Alright! Tubag ka.
ako.